Hello mga God, kumusta? Kaban na, kansa. Nami karon diri, nagnalam mi gipalit. Gikuyog na ko akong kuya kay last time ang duha man akong kuyog. Nya magselos man kay katulad duha akong gikuyog. So gikuyog na ko siya karon kamirang duha ni kung Kuya Earl tanawa. Taas pa na ako, oh my God, buyag. Okay, sige magkuhan sa mi mag selfie sa mi diri remembrance. Malitag kamuti ug saging kay baluno na to. Tara, saging kamuti. Ani kay naapay kuan. Kanilang igo lang ang size niya. Sakto lang ang size atong piliin. Baluno na mo ni mga bay ug mapuhon sa among biyahe. Ang saging kuya pila kilo aniya? 23 po, pareha saging. 23. Sige, okay kayo. 23 ang kilo. Barato ang kamuti karon. Patanaw daw ni kuya. Sige pa. Balag matulog ka kilo. Ganahan ko og sakto ra ang size. Dili ko ganahan anong dagko kaayo. Kay murag ka nang mapulan dayon ka. Kanilang gagmay. Kuya, palihog niya akong dubli kuya ha. Bahalag matulog kuya. Balag matulog? Okay, amo ni balunon. Oh. Daghana kay bawon mo kana dagat. Dili. Magkuan mi ugma magsiraw. Silaw? Oh. Usay. Oh, mabalon mig nilungag ani may na lang ba nakignak sa dalan. Kalayo na sige ani. Tulo, layo ra duhag tunga. Sige, okay na na. Murag daghan na siguro. Kanila? Oh. 2.6 siya. Sige. Nya saging. Kaning naipo na barato ng kilo ani. Maurag yapon din siya dai. Maurag yapon. Kabangan lang mo nang mukudahan. Tama. Sa siraw atos bukid lagi. Lagi kuya. Mahintag. Kanang busok-busok ba? Akari oh. Saha. Ihatag ni. Kaning busok akong ganahan. Bahalag. Gagmay basta kay busok. Mahinog naman na si ugma pa man. Alungagon ko diya. Kana ihatag. Pangay na lang nagsilupin. Ilan tag silupin diha kuya? Pila ni duha bon? Kuan mga 4 ka kilo. Pila? 4 kaning busok, pangitay tag busok kuya. Magkano yung kamote? Ay, daghang saging. Saging na si kuya, kung kuya. Kana, busok. Sa mangalan aning sagingan ni mo kuya. Kaya ato ning i-vlog. Dali okay ra gagmay basta busok. Oh, sige. Nindot kay ni. Kana. Ayaw lang na hinog kayo kay ugma pa man lungagon. Pero malungagon gani. Oh. Mauna ni dinamos okay na.
na. Lagi, maadto pa ko dito ginamusan. Mahimo ni siya shit on siya. Oh, kana. Ako sa lang papay mo. Sige, sige, oh. Urot na lang niya, oy. Oh, sige, harot na. 5. Wag abot, 4.5. Punig, 5. Puni dito do ko be. Okay, iso dito nila ni. Puni dola ko. Oh, okay. Ah, sa sinta. Kanang imong putos-putos, pila man na? Kana alalagay, Jesus, sara magatimplahan ate. Ah. Kansa ato sa ni butang ato saging. Kuasa lang. Uy, kahangak. Diri na ara. Kinsay gimingaw diha ginamos, nara ang ginamos diri. Singan tindahan ni mo ate. Waingan ang ginamusan ni ate. Kani atong sa may ganahan ninyo ani. Pila man ang imunana ni mo ate? 15 ang baso. 15 ang baso. Tagay tag duha ka baso te. Ang kuha nito, taas na kayo ng 30 minutes. Dagan ang kuha nito, 20 minutos. Ah. 15. Kanila nga ginamos te. 30 baso. 30. Giga. Pwede ilain-lain nimo ang tag sa kabaso ate. Okay ra, ipuno na nimo. Ay naipakapin. Salamat. Merry Christmas. Naipakapin. Ah, kada adlaw Christmas diri kang ate. Nara si ate oh. Mala ni pangitaan ni mo sa merkado sa Opon ha. Kay kada adlaw do Christmas. Pila ka baso ani? Ilain-lain lang te o tag sa kabaso te. Kay kanarang sa kabaso mong baonon niya ang sa kabaso stock sa balay. Dali ya kay balik niya ako na po. Kaya nya palit tag limonsito maay kay tapad ra ang limonsito sa ginamos. Dali ya kay balik ako na po. Kirain. Maora te. Kanira. Oh. 90 lang. Okay. Buyag na kayong merkado. Tadi mo pa dahil kung nag-share pa dahil. On ko ba? Claro, te katawa ka. Kita katawa ikaw Ako, labos, diri. Bato na day. Unitop. Kanila ko ang pinagluto. Iyan hindi ba? Ako man eh, nay. Kanila ko. Kani man tayo ka? Mo na lang maluto. Kuya, aska. Kani dili niya. Oh, kanilang ako duha te. Pareho. Iya lagi nandugo. Pareho man gud Ay, dili, kanira ako na. Ay, hatag lang niya. Asay maluto, oh. Pila nakakatuig rin, sige ganggang nay. Uy, dugay ng panahon no, dugay na mo kita ako diri, magbalik-balik ko na agi hapon. mo na may daan nga namin sa bike na magnay motor ara. Asa ka ba basagin? Kuno di saging mo na. Ada lagi sa. So may mua diha. Ha? Sa imo diha ya? Tukom.
Tukong sa daple. Nukong na minadaple mga bagay, mga unsa na ginang dong. Mga unta ni diha ginanggal. Tag 12 size ang book. Karon pa na tag 12 na. Size from sa 2 pesos kani sa unang panahon. Last kaon ako ning ginanggang cheese. Karon 12 na nagka-anyam-anyam og ano? Uswag. Hina ya dali ako mahurot. Mahurot ng isa ka bok. Init. Ano na hino? Katong kuan ba kanang gasi ha, gasi daan karon. Para ma-prepare. Daibi. Kuan sa ta magkuha ta ani singan ani pungango. Ano sa igo ko yung iba. Di sa igo sa kaldero. Ang i-arrange. Ay, nanglupad ang mga saging. Saging mo diha. Manitan TV. Salamat sa tamsak. Ben Berancis, maayong gabi. Wala sa tay kuan. Ayuda karon ha kay. Mag-prepare ko. Sa among lakaw ug mapuhon. May bayad din siya. Iya ba? Mana? Okay kayo. Ya wala may otro. Saging mo diha, gisa may wag saging. Mamaal, anang hagdanan mamaal. Dili tabangi ko palihog mamaal kay shout out. Saragdan. Hala. Asa man ko pa dong. Oh. Usaha kay busy kayo ang inyong ubos nga alagad. Itong mga ihapak ni mo ba sa imong mga kapungot? Magkuhan ka ba? Oh. Kani sa ako ning kabit sa akong asawa pak. Kani sa ako ning kaaway pak ana ba? Kanang dito. Na hindi ha unya na po kanang mamua ka plato kay nasuko ka sa imong mga kaaway, mga kabit, mga wa na may sa utang, mo na siya. Oh. Hoy pag-ina oy kay matulog naman ka. Bye. Bye mga bye. Bye. Unya na tawa maal kay magsikap pa tawa maal.